Nagpahigayon og lihok protesta ang pipila ka mga vendor sa public market sa General Santos City. Human gisugdan na sila og pabalhin sa lokal nga panggamhanan alang sa ipatukod nga molengke. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Laban Jensen! Wag pasupil! Gipasibaw sa pipila ka vendor sa public market sa General Santos City ang ilang mulo sama sa kinahanglan matud pa ang tarong nga konsultasyon pagsalbar matud pa sa General Santos City Public Market og dili pagpahimulo sa lungsod. Kini ang pipila ka mensahe sa mga vendor nga namaligya sa kapin 50 anyos nga public market sa syudad atol sa gipahigayong rally sa Barangay Dadyanga South adlong Biyernes. Kini human giabisuhan na sila sa LGU nga magsugod na sila og balhin isip kabahin sa timetable alang sa ipatukod nga 2.3 billion pesos nga 3-story molengke nga sugda na sunod tuig. Matod sa ubang vendor, dapat doon na sila saktong relocation site. Nga unta tagaan mi og relocation site, kung outright sila magpabalhin dapat iagi sa og due process. Kay dili lalim. Matod sa City Legal Office sa General Santos City, doon na naman kunoy relocation site alang sa kapin 1,000 ka mga apektadong vendor. As a matter of fact, nung Sabado ata, nagsimula na yung phase 1 nung construction ng relocation site. So may phase 1, 2, 3, 4. Nasa gilid. Kasi yung compound mismo ng public market, doon itatayo kasi yung molengke, ano? So nasa gilid siya. Gipasabot sab sa LGU nga ang kasamtangang relocation site sa ubang mga vendor karon usa ka emergency relocation site lang kung asa dunay bahin sa mong palengke ang nadanyos gumikan sa magnitude 7.8 nga linog. Samtang galabot sa hangyo nga proper consultation, gibuhat na sab kuno kini sa LGU. Meron, hindi totoo na walang consultation. Maaaring siguro sila hindi nag-a-attend. Katulad nung pinakaunang consultation, I could not remember kailan yun, no? Last year. Samtang nagpadayag sab og pagkontra ang ubang opisyal sa LGU ug ubang personalidad kalabot sa pagpatukod sa mong molengke. Sumala nila, ang kalimpyo raman ang problema. Kalinisan, tama po yan, na dapat tugunan ng gobyerno at magtulungan ang bawat vendors at stakeholders upang mapaganda natin ang ating palengke. Yun na nga ang problema natin. Nakikita natin sa national level, ninanakaw na yung pondo nating mga Pilipino, ninanakaw na yung kinabukasan ng mamamayang Pilipino. Pagdating ba naman pati sa usapin ng public market, nanakawin mo pa rin yung araw-araw na kinukunan ng pangkabuhayan ng ordinaryong Pilipino. Walang masama sa progreso, pero wag din tayong gumaya doon sa mga national leaders natin ngayon na laging bendalo. Nasayrang ang proposed molengke, usa ka public-private partnership nga proyekto nga nasugdan og tuki magduha ka tuig na ang milabay. Sa maong proyekto, usa ka private corporation ang magtukod sa maong building, samtang ang lote gikan sa LGU. Sa lease contract, iniguman ang 25 anyos gikan sa pagbayad og renta sa mong building. Itunol na kini sa LGU. Sumala sa LGU, ang mong proyekto dayon na sanglit doon na nay kontrata. Galing sa kontrata yan eh. Kontrata na, pirmahan na at sa matter of fact, before nagkapirmahan, meron na rin siyang gunang resolution patungkol doon sa a resolution authorizing the city mayor to sign the contract. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.